Uy! Agad! Ay! Ako ni! Wala na, gutom na di ko. Pancit at tayo ano ko. Tapos umagod sa trabaho. Yung gutom. Nakakira po sa pare niya. May na pong kanon. Napaspasan ko ni kaon. Gamay na yung kaon. Kaya gutom ko. Paitan yung krisis panahon karon ay. Atong kanon budget. Manang minabuhi po tao. Wapoy kuan, farta kayo. Lang. Hey, mau! Ay! Mau! Ay, mau dia sumisukan. Anjit lagi. Belum ni ba? Akini. Pre, Muna mo pagita kaon. Be? Sige, paita. Kaon? Au. Gutom ko, gigilan ko sa nagdaro ko. Gamay. Amin gutom ko din to na din ni. Tama na pre, kay wala bilhin ako Grabe. Ito mga gaw mo ng kagplato. Uy, agad. Ay. Ako ni. Wala lo. Iro. Wala na ba kanos balay po? Magbalik pa ko ron, magdaro ron. Sa ako naman ako ni karon agaw kuha man. Asa naman to? Daag, ani sus. Gutom pa biya ko. Kaon balik ng country. Sus paita din. Wala ba maglungag in lakaw kong asawa. Balik pa ko ron magdaro. Ko pa bita kong daruhon tus bukid ni. Sa na lang ako ng trabaho ani. Ita ni. Balik ng country may. Tigil hayahan ako. Uli birada ako. Luuyan pa rin ko eh. Tawag-tawag pagkaon sa kuha nga. Kabalo nga dalo kitang kaon. Bisang asa nga lugar na dala kong kutara. Automatic ba? Manjit ba? Utak ko dito, utak.